Maayong hapon. Pagkaluoy sa atong Ginoo diri sa ebanghelyo karong adlaw. Gihukman siya sa mga tawo binase sa kun asa siyang lugar gikan. Kung unsay estado sa kinabuhi, kinsa lang iyang ginikanan. Unsay ilang giingon niya, walay propeta nga gikan sa Galilea. In fact, sa usa sa mga ebanghelyo, miingon si Natanael about Jesus. Naabadi ay maayo nga gikan sa Nazaret. Unfortunately, mga igsuon gakahitabo gihapon na karon. Daghan ming madungog nga mga feedbacks nga dili sila ganahan mobisita diri sa Mindanao kay gubot daw dinhi, hadlok diri ug ang mga tawo mga terorista. Gibasihan ang unsay nahitabo sa Mindanao, maupod na ilahang pagtan-aw namo. Mga igsuon, wala lang mo kabalo unsa ka peaceful kining among isla dire. Come and visit us here. Naapod ko'y amigo nga gikaulaw niya iyang apelyido kay di ay iyang mga paryente na nga priso kay kriminal. Maunang sa iyang Facebook account, wala niya gibutang iyang apelyido. Mga igsuon, hinumdumi ni, you must never be defined by your family name. You must never be defined by your address. You must never be defined by the color of your skin and by your status. Tao ka kay tao ka. Naa kay dignidad, kay hinimo ka sa Dios, anak ka sa Dios. Ug kay hinimo ka sa Dios, naa kay kabuutan nga sa sulod nimo. Mga igsuon, ayaw ikaulaw ang imong pagkaikaw. Ayaw basihi ang palibot nga mo'y mo define kung kinsa ka. You are who you are.